May muntag dito tanan. Naglahok ko sa kuang day. Kuang pantris ba? Kaya naglahok eh. Gutom na eh. Ito pantris eh. Nay. Ugaw man. Bisibog sa. Niya na. Isa bisog pangilog dia. Isod na tubig yung logan ng daga. Ang pantris ba kayo boy? Ikaon. Kira mo dako. Pantris na kayo boy. Mga 6 kilos na ako boy. 6 kilos ka pira. Ano ho? 6 kilos. May lagi mo daot. Bayalag mo kaon. Sakto lang sila sa kaon. Yung nagyo na si Ginoon na sila mo daot. Tubo pa man kayo mo pa may pagtuktugao ka na. Mapay pag mabayong-bayong. Tubo pa na sila, mudagko pa na sila maayo. Naabot na sila timbang na kanang siyam ka kilo. Usay, nagay mo na po ka kilo. Nindot ni nana kay dagko na ba. Pero imo lang lutoon ng tarong, latalan imong tarong. Kay gahit naman ginagunod. Kaysa atong bata pa sila. Kaon mo dak may kaon. Ningaw di ba? Good morning. Magkuhan ko sa kuwang baka. Magbaling ko sa kuwang baka. Bye-bye.